mga bata makasama sa akong pagbalik. Nala, katapusan naman di na lang kita sulti mga bata makasama. Ato na lang ipangumusta ang tandang mga namati. Labi na yun si Bay Jerry Pagaran diyan sa Paglaw, Bohol. Kumusta ka diya, Bay Jer? O mga bata mga kasama, ania ang katapusang sumpay sa akong aso ikaninyo sa akong pagbalik. Nay nagpadung ang sakop sa kulto. Pusilon ko siya. Knipma! Nego ko siya. Punya na tumba. Salamat, Diyos ko. Salamat. Nadutlan siya sa bala sa kong pistola. Si Rabil. Gibila siya sa sakop sa kulto. Namiligno si Rabil. Nga mahug sa ubos. Gunit sa bato, Rabil! Ano di ka mahug? Patay ka na kung demonyoha ka! Nagsinga mo itong mga kaway. Dili kami ang mga matay! Kamo! Ang bigas kong tiil. Gimerak yun sa sakop sa kulto. Di ko makatikang ini. Gikat-katan kong bato. May ko sila yung tagan sa akong anak. Elena! Elena! Ang bata! Elena, anak! Sharon ako niya! Ingon ako ni anak! Buhiin ko ba? Buhiin ko! Naikot siya sa pagpusil ni Filimon o natagag siya sa ubos. Pupanayon ko sa pagkatkat at tuon ko ang akong anak. Elena! Elena! Tanawa, Miguel. Nagabot na ang mga iya sa kagit-git. Ni mga timbalang, mga dragla, mga nananggal. Giliyukan ka na mo. Dili ka na yun makapanulili na. Kilibutan ko nila. Ituyukan. Timaan kini Miguel nga mulampos kami. Usap ay angin akong buhaton. Ano makapadaul ko ni Elena? May kahayag ka nagsigabo. Ana Anox, dili mo ang katapusang katawa. Ana sa kahayag ang kadaugan. Dili sa kangitnit. Karon, tapuson ta kining atong panag-away. Ay, salamat kay nakaabot ko din sa ibabaw sinahimot ang ni Elena. Elena! Makabangi ko! Oh, anak, tabagan tika. Nangurso ko sa pagkatkat-ining bato. Ginahimot ang naigihatag sa misteryosong puting langgam. Mga bunga kini. Pito ka bunga. O gipakaon kini nimo ni Ao. Dili. Hunom na lang ni kabuo. Masagawa sa naging ang bata sa kong sabakan. Ay naman to. Dili na ko kapungan. Ay naman to. Di, dara. Natakot ka diri sa bato. Kaya na kinikabay pito ka bunga, Elena. Ihugit ko si baba. Tula-tula, Elena. Pagdali kay wa na'y panahon. Ipakaon ang bunga, Elena, Rabel. Untong mga alas 12. Napakaon ko na, Filimon! Ay, Ginoo, nagsunod-sunod ang lipat. Nagsilang pagkahayag ko kagigit. Elena! Elena! Anak! Anak! Mugawas na ang bata, ma! Dili mo siya panganak, Elena! Dili! Ayaw! Ayaw! Ayaw!
Salamat. Salamat. Angel. Miguel. Elena! Elena, anak! Anak! Anak ko! Ginaslak mo si mong espada ang tiya ni Elena. Anak! Anak, patay na nga akong anak. Elena, anak! Elena! Anak ko! Kasubo ko. Gibuhat ko lang ang angay ug matarong. Nilambos kas pagbugong sa mga plano, Miguel. Apan, dili kami mohulong sa among tumong nini kalimutan na. Puslan man nga ni babag ka sa among katuyuan, sa amo ko nga si Satanas. Kina! Yapang! Ang butan nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Aniya ang katapusang sumpay sa akong asoy kaninyo! Dibuto ang demonyo. Ug ang mga tao nga nalambong sa pagkatao ni Satanas. Lanagan kini palayo dinhi. Si Elena. Elena! Elena, anak. Gibuhis mo ang imong kinabuhi. Alang sa kalinaw. Aron dili mamiligro ang katawhan gikan sa dautan. Ayaw ka mapaglangay. Iuli ninyo si Elena sa inyong Pinoy-anan. Nganong siya pa man? Ngano man? Sa bata pa si Elena, sensitibo ng iyang pagbati. Emosyonal siya. O tungod kay mahilig siya sa pagpaminaw og mga musika, musika usab ang makatambal sa iyang kaguol. Nahibaw ka? Wa siya masayod, kang matag mapilian yung mga musika o awit, makatambal siyang gibating kaguol. Mausay maghatod niya sa kaalautan. Tungod kay ang iyang gipaminaw, magdapit sa dautan. Sayod kami, nga nangita og babay si Satanas, aron maoy padadon sa bata nga iyang kunsaran, og si Elena ang napilian. Unsa? Busa kamo mga tao dinhi sa ibabaw sa kalibutan, magbinantayon kamo, aron dili kamo mada sa litag sa dautan. Ilabi na, nahuyang ang inyong kasing-kasing. Anaa, napahimutan nga na to si Elena sa iyang kama. Magtawag na kita og punerarya, Arabil. Ayaw na. Miguel? Wa ka na'y pako? Ni ako, isip o sa katao. Anghel ka, Miguel. Nagpagkataog na higugman mo ang akong anak. Kung nahinayon ang inyong kasal ni Elena, biyaan mo usap siya tungod kay Anghel ka. Ug mosamot ang kaguol sa akong anak, dili ba? Oh, Sa dihang gikatagbo kas mga dautan, gibati magani ang tumang kaguol ni Elena. Na-stress ang akong anak. Nasakit sa gitawag nila og depresyon. wa ko mahibaw nga usa ko ka anghel. Ug tigpangalipod ni Elena. Gipada ko sa kahitasan isip ko sa katao. May pagbati sama kaninyong tao. Isip ko sa katao nga may pagbati.
Wala ko tuyo nga mahigugman ni Elena. Pero makadaghan ko pa hinumdumi sa akong dam ko. Nga usa ko kaanghel nga tigpanalipon manggugubat. Arabel, gipasabot na kita ni Antong misteryosong langgam. Nga sa bata pa si Lina, nagustuhan siya sa hari sa kangit-ngit. Nga mo'y gamiton sa pagkatao dinis kalibutan ug nisamot kini. Nga nagustuhan si Elena, kanagpaduol siya sa mga lautan. Pinaagi sa pagpaminaw sa mga musika nga iya sa kangit-ngit. Gikatakda na unta ang atong anak sa maong adlaw, Arabel. Filimon, Mas mausab unta siguro ang dagan sa iyang kinabuhi. Kung sa gamay pa, gipaduol nato siya sa Dios. Gianad daw ta siya sa pagsimba. Gipadlong ta siya. Dili paundanan ang iyang mga gusto. gusto ka, Filimon. Sobra man ko atong pagmahal ni Elena. Maong dali siyang mangluod, ilabi na og mabalibaran ta siya. Dali kay mangluod, makinusara. Og di mata gusto nga buhilag og mahiubos na to si Elena, mauto nga gihatag ta niya ang tanan niyang mauyunan. Pero karon patay na ang atong anak. Ay, kanindot sa akong damgo. Hala! Buhi siya! Anak, Buhi ang atong anak! Nindot kay nga akong damgo, ma. Pa, Filimon. Dito ko sa langit. Nakita na ko ang mga anghel. O doon na sila gipahinumdum na ko. Nga kanunay kong musimba, maminaw sa gospel, sa mga nahisuat sa Biblia, nga mga pagtulunan sa matarong, o nga dili magpataka o paminaw sa mga awit o musika, ilabi nagpasabot kini, nga iya sa kangit-ngit. Og dili ko angay nga maguol, kay ang sobrang kaguol, iya sa daotan. Elena, anak. Elena, salamat, Diyos. Elena! Salamat. Anak! Salamat. Salamat. Elena? Kinsa ka? Iyon na. Ingon og sa nakita ko na ikaw sa akong damgo. Nakita ko ikaw sa langit. Sa akong damgo. Nabuhi si Elena. Tungod kay sawa nga pamaiko sa imong espadang iyang tiyan, nga nagdasa bata nga mao'y sudlan sa espiritu ni Satanas, gipakaon ko siya sa 7 ka bunga. Mabuhi siya, apan mawa ang iyang memorya sa dihang nakaila mo. Salamat, Kirubin, sa imong pagtabang. Ang sugo sa atong labaw mo ay atong sundon. Tana, musakay na kita sa langit. Kay basig adonan o sa kita'y laing misyon. Napirati ko sa away. Wa mahinayon ang akong laraw. Magpaabot na usab ako sa taas nga katuigan aron matuman ang akong mga plano. Sige, mga tao. Padayon sa pagpakasala aron ako na ang manag-iya sa inyong mga kala.
Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, ni nanay binangga. Mga bata, mga kasama, natapos ng ginong akong aso ninyo ni Simenauna nga naguluhan sa akong pagbalik din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinita na dalit ka na to sa RM and Drama. Ni tatay mo tuman.